Maigsuon atong nadungog sa atong ebanghelyo karon nga si Jesus mingon, "Umari kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an ug papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako, kay malumo ako ug mapaubsanon sa espiritu ug makapahulay kamo." Mga igsuon, ang tao nga makabasa o makadungog ani nga mga pulong sa Ginoo, makakita gayud og kahupayan sa ilang kinabuhi, labi na sa mga tao karon nga adunay mga bugat nga gipas-an ug sa mga nakasinati ug mga kalisdanan. Kay kini nga mga pulong usa ka pagpakita sa usa ka imahe sa Dios nga maluluyon, mapinanggaon ug mahigugmaon. Maigsuon nining maong ebanghelyo unsa man ang atong makuha nga pamalandong. Una, si Jesus isip usa ka anak sa panday, nakasulay siguro paghimo og mga yugo alang sa mga hayop nga gamiton sa uma. Uban sa iyang panday nga mahan, dagan siguro sila og nabuhat nga mga yugo alang sa mga kabaw, kabayo o baka, uban pang mga hayop nga katabang sa usa ka mag-uuma. Ug labaw sa tanan, nasayod si Jesus og unsa ka kapoy ang kinabuhi sa mag-uuma, ug tungod nini karong adlaw gigamit niya kini nga kasinatian aron dali kaayo masabtan sa mga tawo ang imahe sa pagkamaluluyon, pagkamapinanggaon ug pagkamahigugmaon sa Ginoo. Gigamit ni Jesus ang imahe sa yugo aron nga ipresentar ang mga nagkalain-laing dagway sa kasinatian sa tawo nga adunay gipas-an nga nakadaiyang suliran sa ilang kinabuhi. Nga sa atong kasinatian, sa panahon nga kapuyon kita sa mga yugo sa kinabuhi, sa atong gipangpas-an nga mga kalisdanan, mga kasakit, mga pagsulay o mga tentasyon, anadi ay maluluyon ug mapinanggaon nga Ginoo nga nagpaabot nato aron kita makapahulay. Ug tungod niini, mangutana ta sa atong kaugalingon karon, unsang klaseng yugo o unsa kadako nga yugo ang imong gipas-an karon? Gikapuyan ka na ba? Malipayon ka pa ba? Kaya pa ba nimo mosabot sa uban sa ilang mga kahuyang? Kaya pa ba nimo nga mopaambit sa uban? Nagpadayon ka pa ba sa pagsalig sa Ginoo, luyo sa mga kalisod nga imong nasinati karon? Kini ang pipila ka mga pangutana nga posible natong pamalandungan sa atong kinabuhi. Ikaduha, si Jesus mingon, "Kamong tanan nga gikapuyan o gibukatan sa inyong gipas-an, papahulayon ko kamo." Buot ipasabot nga diha lamang sa Ginoo kita makakita og mga tubag sa mga pipila ka mga pangutana sa atong kinabuhi. Tungod kay maluluyon o mapinanggaon ng Ginoo, siya lamang ang unang makasabot sa kabugaton sa yugo nga atong gipas-an karon. Siya lamang ang makasabot kanato kung nagmalipayon pa ba kita sa atong kinabuhi. Siya lamang ang makasabot sa atong mga kahuyang. Siya lamang ang adunay katakos sa paghatag sa atong mga panginahanglan bisan sa atong pagbalik-balik sa pagbuhat o daotan. Sa katapusan, angay usab natong pangutanon ang atong kaugalingon nining mga pangutana. Makaduol ba usab kanato ang mga tawo nga gikapuyan sa ilang kinabuhi? Kaduulan pa ba kita sa mga tawo nga naglisod? Kadangpan pa ba kita sa mga tawo nga gipangkapuyan, sa mga tawo nga naglisod o sa mga tawo nga nawad-an o paglaom? Buot ipasabot na sa pinakakongkreto nga paagi, kita miambit sa pagkamaluluyon, pagkamapinanggaon o pagkamahigugmaon sa Ginoo. Amen. Palihog manindog. Taliwala sa